May adlaw mga igsoon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita og tuon sa ikaupat na yugto ning atong pagtulunan mahitungod sa legalismo na akong gipanguluhan, the dangers of legalism, ang mga peligro sa legalismo. Una ta mo padayon, kadtong karon pa lang nakadungog sa akong sermon, palihog kog adto sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Miles 7, MYLC7, aron didto ninyo matanaw ang part 1 hangtod sa part 3 ning atong pagtulunan karon, para mas masabtan ninyo maayo unsa di ay ni kakuyaw ang legalismo. Dugang pa napakoy uban pang mga sermon didto na inyong mapamati. Kung inyong tanawon ang picture diri, inyong makita ang usa ka tawo na naningkamot jud sa taman na tapuson niya ang lumba sa kinabuhi. Naningkamot siya pagkamot sa himaya sa Dios, pinaagi sa iyang kaugalingong kusog. Nagtuo siya na madala ang pagkinabuhing matarong kung maningkamot ka sa taman. Mao kini ang tudlo sa bakak na legalismo. Pagkinabuhing buutan, pinaagi sa maayong buhat. Buhata ang mga lagda sa walay pagkasipyat. Sunda ang mga sugo sa Diyos. Magampo jud ka permi matag-adlaw. Kinahanglan pagani mo puasa ka usa ka semana, mangumpisal ka katulo sa taga-semana, simba ka katulo sa semana kung mahimo pa lang, paghatag ginabang permi, apan bisan sa tanan nimong kahago ug paningkamot, paminaw nimo wala kami uswag nganuman. Paminaw nimo layog gyapon ka sa Ginoo nganuman, kay mao kana ang kamatuuran sa legalismo. Bahalag unsa pa ka karelyoso, bahalag unsa pa kadaghan ang maayong binuhatan na imo nang nabuhat, dili jud na igo sa mata sa Dios. Sa mata sa Dios wala kami uswag. Kabalo mo unsay problema? Ang garbo sa tawo. Mao kana ang problema. Nagtuo siya na makahimuot siya sa Dios, pinaagi sa iyang kaugalingong kusog ug kamaayo. Pasabton ta mo unsay pasabot aning legalismo ha? Paminaw mo. Ako diri nagpuyo ko diri sa McAllen, duol sa McAllen area sa Texas, sa tumoy ug ubos sa Texas. Kani akong lugar diri tapad ra ni siya sa Mexico. Kung magpalimpyo ko og ngipon, perti ka mahal diri sa Amerika, busa kasagaran buhaton nako kay mulabang ra ko diri sa Progreso, Mexico, kay mas barato man. Kung mulabang ko sa Mexico, walay kasol-hasol. Perti kadali, mulabang lang ko sa bridge, agi lang ko sa ilang metal detector machine. Diretso dayon. Apan ang problema, kung magdala ka og armas kay, unsa may tabo, preso jud dayon ka. Inumdumi na diri sa Texas, basta naa lang kay permit, dili na siya illegal. Mahimo kang makadala og armas. Ang problema, kung mulabang ka sa Mexico ug nalimot ka og bilin sa imong armas, kay mutingog jud na ang metal detector, unsay mahitabo, dili ka pwede mo hangyo, sir, nalimot kong bilin sa kong armas. Dili jud na siya pwede. Priso jud ka, no bailout, plus 5 years, depende pa jud na sa gidakon sa imong armas na imong gidala. Kung dako gani, kay lapas sa napulo ka tuig og mapriso jud ka. Pangutana, makareklamo baka ka-unfair gud ana, nalimot lang gani, prisuhon dayon, makapangatarungan baka ana? Dili. Wala mong record sa krimen ba, sir? Sabot lang good sir, gamay ra bitaw ning sayop. Ang balaod sa Mexico, stricto na siya. Dili na siya pwede na makapangatarungan ka na nakoy pamilya sa Amerika. Maluoy taon ka, sir. Di na siya pwede. Umingon ka na, doktor bi ako sa Amerika, sir. O ilado bi ako sa Amerika, sir. Busa, pasaylua lang ko. Dili na siya pwede, Dili jud ka makasulod sa Mexico. Kutob na jud ka sa gangaan o diretso jud ka sa prisuhan. Ngano jud taon,
maghasol-hasol ka sa imong kaugalingon na pwede ra unta ka musulod sa Mexico na walay problema, ayaw lang pagdala og armas. Apan naamanggoy mga tao na perte jud kagahi sa ulo. Unsay pasabot nako ani? Nakoy pangutana ha. Asa man ang sa tan-aw ninyong mas istrikto? Ang gate, ang gangaan sa Mexico o gangaan sa langit? Siguro jud ko langit mga igsoon. Ang matag gangaan anaa na say pulisiya. Unsay pulisiya sa Mexico ayaw dala og armas ug druga. Unsay pulisiya sa langit, paminaw mo, ayaw dada ang imong garbo. Ayaw dada ang imong pagsalig sa kaugalingong kusog. Kay dili ka makasulod sa langit, pinaagi sa imong pagbinuutan. Dili madala og sulod pinaagi sa paningkamot, kung dili sa grasya sa Dios lamang, diha sa pagsalig ni Kristo Jesus lamang. Karon, balik ta sa akong storya. Sa dihang mahuman ko og palimpyo sa akong ngipon sa Mexico, mubalik na ko sa Amerika. Dayon ako sulod na ay gangaan pod, padulong pod balik sa Amerika. Na ay makina na ihulog nimo ang coins para muabli ang gate. Ang bayad kay barato ra 30 cents US po na siya. Kumusuway kag hagbong og Mexican o Philippine coins, dili dawaton kay madetik jud dayon. Suway pod og hagbong og 25 cents lang. Dili jud na siya moabli. Bahalag 1 cent na lang ang kulang. Kinahanglan 30 cents jud. Walay kulang, walay sobra. Bahala pa kag musyagit pa ka, muhilak pa ka, dili jud na moabli ang makina. Ang ganghaan sa langit, mura po nagganghaan padulong sa Amerika. Ang gipangayo sa langit, kay si Kristo ra jud. Ayaw sobrai, ayaw pud kulangi. Salig ni Kristo lamang, ayaw dugangi og maayong buhat. Ayaw dugangi og legalismo. Ayaw dugangi og hambog na makaya nimong sulod. Tungod kay buutan ka, tungod kay reliyoso ka, tungod kay mas tarong ka kaysa uban. Legalismo ka na mga igsuon. Mingon ka na ako, Brother Mylix, mituo man ko ni Kristo ba? Lagi, mituo ka pero imong gidugangan si Kristo. Non, sama lang na wala kami tuo kang Kristo. Ang Muslim bitaw, ang Buddhist, ang Hindu, nagtuo man kang Jesus. Ang Muslim, nagtuo na si Jesus propeta. Ang Hindu, ug mga Buddhist, ug uban pa, nagtuo na si Kristo, balaan na magtutudlo. Apan walay usa na makasulod sa gingarian sa langit. Nga naman, nagtuo ba sila na si Kristo, Diyos og mangluluwas? Nagtuo ba sila? Wala. Mausad ka. Miangkon ka na Kristohanon ka o gidawat nimo si Kristo na Diyos og mangluluwas. Apan kung siya mangluluwas man, nganong kinahanglan majudugangan nimo sa imong paningkamot sa legalismo. Dili lamang mangluluwas si Kristo. Diyos usab siya. Busa ang pagtuo ni Kristo, ayaw dugangi ug ayaw pod kuhae. Nganong haguan man nimo ang imong kaluwasan kung siya pa ang imong mangluluwas? Tungod kay para nimo kulang si Kristo. Dili siya igo sa imong kaluwasan na kinahanglan nimo siya dugangan jud sa imong paningkamot. Nan ang imong Dios dili si Kristo, kung dili ang imong garbo. Ang pagsalig sa imong kusog o kaayo, garbo ka na siya. Legalismo ka na siya. Karon atong reviewhon balik ang pasabot sa legalismo. Unsa man ni siyang legalismo? Mao ang pagtuo kabahin sa kaluwasan, pagkahimuot o pagkabalaan. Kini makabot pinaagi sa paningkamot sa tawo. Dili lang kay pagtuo ni Jesus lamang. Klaro kayo ha, sa ato pa, buot pasabot ang legalismo kay mga ideolohiya kana na nagtuo na kulang ang pagtuo ni Jesus. Faith is not enough
para sa legalismo ang pagtuo dili igo o kinahanglan gayud imong dugangan. Faith plus good works equals salvation. Kinanglan ang imong pagtuo, dugangan imong maayong buhat aron ikaw maluwas para imong makabut ang kaluwasan. Kinahanglan dugangan nimo og maayong buhat aron maangkon nimo ang kaluwasan. Grabe ni siya kakuyaw na pagtuo mga igsuon. Kay si Apostoles Pablo gani nagsulat jud og usa ka libro batok sa legalismo ug kini siya makita sa libro sa Galatians. Kung makalugar mo, basahan ninyo ang tibok libro sa Galatians. Inyo dyong masabtan ngano unsa ni kakuyaw ang legalismo. Atong reviewhon ang daghan mga pasidaan gikan sa Biblia batok sa legalismo. Ang una, legalism nullifies grace. Ang legalismo nagpawalay bili sa grasya. Musalig gani ka, paminaw mo sa legalismo, imong gibaliwala ang grasya sa Dios. Nga naman, dili jud na siya pwede na imong sagulon ang grasya ug maayong buhat aron ka maluwas. Ang maayong buhat resulta kana sa kaluwasan. Ang tinud-anay nagiluwas. Mupakita jud na siya og maayong buhat. Apan walay maluwas tungod sa maayong buhat. Balikon nako para inyong masabtan. Ang maayong buhat, good works, resulta ka na sa kaluwasan. Luwas na ka. Busa makahimo na ka og himo og maayong buhat. Ang ikaduha na pasidaan, legalism breeds pride and judgment. Ang legalismo nagmugna og garbo og paghukom. Ngano man ang pagsalig sa legalismo kay makapahimo nimo og hambugiro. Ngano man kay imbis mo salig ka sa dugo og kamatayon ni Kristo, naigo ra jud ni sa imong kaluwasan, mas nisalig ka sa imong kusog. Gitagaan nimo og bili ang imong maayong binuhatan kaysa gibuhat ni Kristo sa krus kanimo. Paminaw nimo mas maayo ka kaysa uban tungod kay mas daghang kag nahibaw-an, mas reliyoso ka, mas disiplinado ka, mas buutan ka ug tungod niana paminaw nimo mas gipaboran ka sa Dios. Timailhan ka ng mga igsuon sa legalismo. Imbis ang sentro sa tutok kay si Kristo ay siya gud ang dalan, kamuturan ug kinabuhi. Dili na noon si Kristo ang tutok, ang sentro na noon ang imong kaugalingong kaayo ug paningkamot. Ang legalismo nagahimo og kompetensya sa espirituhanon na pagtubo. Mas espirituhanon ko, nga naman, mas daghang og dibawan sa Biblia. Mas espirituhanon ka? Nga naman ko no, kay mumatag ko sa Diyos alas 4 sa buntag. Mumata ko kag para muampo. Mas espirituhanon jud ko. Kay ikaw sa buntag na muampo ako, kalima ko muampo sa kadlaw. Mas grabe ko ka espirituhanon. Nga naman, tungod kay mupuasag ko, kaduha sa kasumana. Unsa na may focus, kompetasyon sa ilang mga performance, ang ilang kusog, mao ang ilang garbo, dili na ang grasya sa Diyos. Ang ikatulo na pasidaan batok sa legalismo. Legalism burdens the soul. Ang legalismo nagpabugat sa kalag. Ngano man na ang legalismo nagahatag man og kabugaton sa kalag. Ngano man, imbis ang kaluwasan kay libre ra pinaagi sa grasya sa Dios, diha sa pagsalig ni Kristo, apan kay para nimo kulang man na siya, kinahanglan paminaw nimo trabahuan jud og maayo. Ang problema kay labihan na kayo kakarelyoso, apan ang imong kalag wala gyapoy kalinaw. Puro gyapon ka puno sa kabalaka. Ngano man wala may kalinaw ug puno gihapon ka sa kabalaka tungod kay ang imong kalag piniriso gihapon sa sala. Bisag unsaon nimong paningkamot, makasala ug makasala jud ka. Ayaw pagtuo na makahimo kag luwas sa imong kaugalingong paningkamot. Ayaw pagdahom, madala nimo pagsulod ang langit tungod sa imong pagkamangatarong.
Unsay sala ni Adan ug Eva? Nganong gipalayas man sila sa hardin sa Eden? Tungod ra sa usa ka sala, ang sala sa pagsupak sa sugo na dili mukaon sa ginadili na bunga sa kahoy taliwala sa hardin. Mingon ka, uy, kagrabe gud ana sa Ginoo, tungod lang sa usa ka sala, gipalayas na jud sila sa hardin, sa Eden. Ang usa ka sala, paminaw mo ha, magamay ug madako, usa ka na ka rebelyon ug pagpasipala ug pag-insulto ug pagbugal-bugal sa ngalan sa ug dungog sa Dios. Ug usa ka na ka bayolasyon sa iyang pagkabalaan. Ang sala bisag unsa kagamay ana ay gahom sa pagpatay sa tibuok pagkatawo, unod espiritu ug kalag sa tawo. Buot pasabot, walay gamay sala sa mata sa balaan na Dios. Unsay mahitabo dayon? Unsay nahitabo dayon? Paghuman kaon sa bunga, diha-diha dayon ang ilang espiritu na matay, ang ilang unod misugod pagkadunot, ang ilang lawas hinay-hinay na matigulang ug dayon mamatay. Karon unsay mahitabo sa kalag? Tungod kay ang espiritu patay, ang kalagpod na himong kurap, daot, hugaw, ug dunot. Ngano man ni? Para ato dyong masabtan, balikon na hisgot ang anatomiya sa pagkatawo. Unsa man ni siya ang tawo? Man is a tripartite being. Tri plus partite, parts consists of three unified body, soul, and spirit. Lawas, kalag, og espiritu. Balikon na ko ha. Tri gani, pasabot na three. Partite gani, parte. But pasabot ang tawo. Gihimo sumala sa imahin sa Diyos. Diba ang Diyos kay usa ka Diyos, God being og tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang tawo usab kay usa ka persona, tulo ka parte, lawas, kalag og espiritu. Unsa man ni ang lawas ug sa lain hubad pa, unsa man ni ang unod? Ang unod gani mao kana ang outer part, the physical flesh that interacts with the world. But pasabot mao ni ang makita sa gawas, makabati og sakit, sensasyon og pagbati. Ang kalag, unsa man ni siyang kalag? Soul. It is the inner part, the seat of the mind, will, and emotion. Huna-huna, kabubuton og emosyon. Mauni sulod sa lawas. Mauni ang konsensya, huna-huna, emosyon, pagbuot nimo og kinaiya. Ang ikatulo, mauni ang gitawag og espiritu, spirit, the innermost part, the God word, the God conscious part that enables man to worship and commune with God. Mauni ang pinakasulod sa pagkatao, ang imong espiritu. Mauni ang namatay dayon. Mauni ang hinundan nganong mabati nimo ang tingog sa Dios. Ang langgam gihimo para mulupad. Ang tao usab gihimo aron maminaw sa pulong sa Dios. Ang langgam na putol og pako dili makalupad. Ang tao na patay og espiritu dili pod kadungog sa Dios. Mao ang hinungdan, mao dili ta mobati og gugmag pagmahal sa Dios. Tungod kay ang tanan tawo patay na ang espiritu ug wala tay kapasidad sa pagsabot ug paghigugma sa pulong sa Dios aron ka makahimo og pagsimba ug pamalandong sa iyang pulong. Para ato juding masabtan, tagaan ta mo og ilustrasyon ha. Karon tanawan ninyog maayo ang atong ilustrasyon diri. Mauni ang nahitabo sa matag parte sa pagkatawo sa dihang nahagbong ang tao sa sala, sa pagpakasala. Ang una, mauni siya ang nahitabo, okay? Dirita sa mortal body. Sa lawas, matigulang, madunot, dali makakapot og sakit og ang say mahitabo mamatay. There's age and dying, prone to sickness, returning to dust, matigulang og mamatay. Karon diri na pud ta sa kalag. Unsay mahitabo sa kalag? Kurap,
darkened mind, sinful emotion, rebellious will, hugaw na og masinupakon na og hunahuna. Kurap og hunahuna ang emosyon kay selfish, kaugalingon na lang ang gisiguro, dali masukog, masinupakon na kinaiya. Nganong dunot og kurap man ta ang kalag tungod kay ang espiritu, kaning espiritu na to, patay manggod siya. Ang kalag, walay paggiya sa espiritu. Spiritually dead. Cut off from God, no true life within, patay na espiritu. Naapektuhan ang kalag tungod kay patay ang espiritu. Ang espiritu sa tao, mao kana ang antena aron kita makadawat sa pulong sa Dios ug mobati ug gugmag pagmahal sa Dios. Tungod kay patay man ang atong espiritu, ang atong kalag apektado pod. Nganong misulti ko ganiha na ang kalag nabugatan tungod sa legalismo? Tungod kay ang kalag mura na siya og konsensya na nagdala og sensor. Kintahay, unsaon nimo pagkahibalo na naa na kay umaabot na heart attack? Imong bation pirmi ang kakapoy, pirmi ka kutasan, sakit imong kasing-kasing na murajate sa imong braso, maglipong-lipong ka, kana siya timailhan ng imong lawas na ay gibati. Maupod na ang kalag. Ang imong kalag na ay gibati. Mubati na siya og kabugaton og kakapoy, walay kalinaw, bugat pirmi ang pagsunod sa sugo sa Dios, walay gugma og kadasig o ang pagsilbi, puno sa kahadlok. Ang physical na sintomas na naigibati sa imong lawas, mausad nga sa kalag, batiun ka og kabugaton. Gihimo na nimo ang tanan na pagkarelyoso, apan ang imong kalag dili mahimutang. Nagsige na nung hinuon og bagting na kulang ra na imong gibuhat. Nga naman, ang kalag mahimutang lamang kung ang kalag makabati og kahimuot og kumpiyansa na gikan sa espiritu. Apan lagi tungod kay ang espiritu patay man, walay nadawat na kahimuot, walay nadawat na kalinaw gikan sa Dios. Walay grasya gikan sa Dios na nadawat ang kalag, busa padayon sa kabugaton og walay kagawasan. Diri na ta sa ikaupat na pasidaan batok sa legalismo. Legalism crosses joy and replaces it with fear. Ang legalismo mudugmok sa kalipay ug pulihan kini sa kahadlok. Naay duha ka bata, gisugo na mulimpyo sa ilang kwarto. Ang usa milimpyo kay sa kahadlok basing bunalan siya ug masuko ang iyang ginikanan. Walay kalipay sa pagsunod kay hadlok siya na iabandonar siya sa iyang kaugalingon ginikanan. Ang ikaduha na anak, gisugo pud og paglimpyo sa kwarto, apan malipayon ang pagsunod, dili tungod kay mawala ang gugma sa iyang ginikanan, kundili tungod kay gusto niya malipay ang iyang ginikanan. Mao kini ang kinaiya sa legalismo. Nagtuota na maangko nato ang pabor sa langit kung magtinarong ta, makasulod ta sa langit kung magbinuutan ta. Apan ang kamatuoran walay usan nato na tarong, makasala ug makasala jud ta. Busa ang panilbi sa legalismo na ay dala nakakuyaw ug walay kalinaw tungod kay nagdepende gud sa atong kusog ug paningkamot. Ang kamatuoran na gitudlo sa Biblia, pamati mo ha, walay makaangkon sa pabor sa Dios pinaagi sa paningkamot, kung dili sa grasya sa Diyos lamang pinaagi sa dugo ni Kristo. Ang pagpanilbi na ay kalipay ug gugma, apan giilisdan og kahadlok og kakuyaw. Ang tawo na tinud-anay na giluwas sa dugo ni Kristo, gihinluan na kana og gipakamatarong sa dugo ni Kristo. Wala siya naningkamot aron maluwas kay sigurado na siya sa iyang kaluwasan diha ni Kristo. Ang iyang pagsalig wala siyang kaugalingon kung dili naa sa saad sa Dios na siya luwas na. Ang iyang paningkamot dili ang iyang kaluwasan. Ang iyang paningkamot aron makahatag og himaya sa Dios.
sa iyang kinabuhi, isip pasalamat sa iyang kaluwasan. Ang ikalima na pasidaan batok sa legalismo, legalism, shifts trust from Christ to self. Ang legalismo nagpabalhin sa pagsalig gikan kang Kristo ngadto sa kaugalingon. Kintahay lang ha, nakas sa taliwala sa dagat. Ana ay dako na barko na andam mutabang kanimo paghawas sa dagat. Na-stranded ka sa dagat. Apan imong gibalibaran kay para nimo kaya ra nimo na mulangoy. Total, maayo bitaw ka mulangoy. Nagtuod jud ka na duol ra ang isla. Apan wala ka masayod na perti paday kalayo. 100 milyas pa kalayo. Apan imong gibalibaran tungod kay para nimo sayon rin ako ang paglangoy. Imong gibutang ang pagsalig sa imong kagalingon kusog. Imbis mo salig ka ni Kristo na mao ang barko sa kaluwasan. Ngano man jud imo man yung haguan ang kaluwasan na pwede raman unta kamo salig sa dugo ni Kristo. Apan tungod sa imong garbo sa pagsalig sa imong kagalingon kusog, og paningkamot, imong gihatag ang pagsalig sa imong kagalingon, mao ang hinungdan sa imong kalaglagan. Kintahay, hatagan ka og $10 billion. Si Jesus na gatanyag na mubayad sa tanan nimong utang. Apan imong gibalibaran tungod kay gusto jud ka na ikaw jud ang mubayad. Kay naigo imong garbo na mutrabaho kag maayo, mas ganahan ka mukuha kag tulo ka katrabaho aron lang jud makbayran nimo ang tanan nimong utang. Bahala pag ang tanan nimong sweldo. Bahala pag tanan nimong sweldo ihatag nimo. Kapuyon na lang ka sa kahago og binatay na trabaho. Dili jud ka kabayad sa tibok nimong utang tungod lang kay mas nisalig ka sa imong kapasidad kaysa grasya na gitanyag ni Kristo diha kanimo. Mao kana ang legalismo. Diri na ta sa ikaunom na pasidaan batok sa legalismo. Legalism cannot transform the heart. Ang legalismo, dili jud na siya makausab sa kasing-kasing. Nganong dili man ni kausab sa kasing-kasing ang legalismo? Para ato jung masabtan maayo ha, tagaan ta mo og ilustrasyon diri. Nganong dili man jud makausab sa kasing-kasing ang legalismo? Tan-awa ninyo diri sa wala ang legalismo na nagsalig sa pagsunod sa balaod. Ang balaod, mura na siya sa amin. Nagpakita na siya sa atong sala. Ang balaod na igahon sa pagkundinar sa atong sala. Mao ni basa ta og Bible para makita atong sala. Kintahay nakapatay ka. Kintahay lang ha. Ug ni atubang ka sa husgado. Pwede day na mga tarungan ka, judge, ako na lang ning trabahuan akong salabi para mawagtang. Pwede day na siya. Dili kapapas ang balaod sa imong sala. Bisag sundon pa nimo ang tanan 10 commandments, dili na siya makapapas sa sala, dili na siya madala og pagbinuutan. Mauni ang tudlo sa kasagaran relihiyon. Paghimo lang gud og daghan maayong buhat para mawala imong sala, mapapas imong sala ug makasulod ka sa langit. Dili na siya tinuod. Walay makahinlo sa sala kung dili ang dugo ni Kristo lamang. Para ato masabtan na anita sa unsay gisulti sa Hebrews 7:19a. Kay ang balaod dili makahingpit. Bisa pag imong sundon tanan balaod sa Dios, dili na siya makahinlo sa imong kasing-kasing. Wala ko masulti na dili na importante, pero dili na siya makahinlo sa kasing-kasing. Pwede ka kausab sa imong pamatasan sa gawas. Pwede ka kausab sa imong mga lihok, apan ang dili nimo mausab ang kinaiya sulod sa imong kasing-kasing. Unsaon nimo pag-usab sa imong kasing-kasing kung ang imong espiritu patay ug ang imong kalag dunot og kinaiya? Makausab day ka. Walay makausab sa kinaiya gawas lamang sa grasya sa Dios na gihatag pinaagi sa pagtuo sa kamatayon ug dugo ni Kristo. Unsa ang klaro na tudlo sa Biblia? Atong basahon 1 John chapter 1:7. Ang dugo,
ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Wala siya mingon naghugas sa usa nimo kasala. Sa tanan natong kasalanan, ang dugo lamang ni Hesus ang naigahom sa paghinlo, dili lamang sa panggawas, kundi sa tibuok hugaw ug mansa sa sala sa tibuok pagkatawo. Diha sa imong kalag, unod og espiritu, but pasabot ang grasya sa Dios lamang pinaagi siyang dugo ang makausab sa atong kasing-kasing. Sa unsang paagi, iyang gibuhi ang atong espiritu aron ang atong kalag makapaminaw sa pulong sa Dios, aron makatunta og paghigugma, aron ang atong kalag makahatagan og kalinaw, makatuntag paghigugmag pagmahal sa Dios. Ang pagsunod sa pulong labihan ka importante. Dili ka kasunod sa hingpit kung ang imong kasing-kasing wala giusab. Buhiun una sa Diyos ang imong espiritu, pinaagi sa grasya ang imong kasing-kasing, aron ang imong pagsunod puno sa gugmag pagmahal sa Diyos, na dili pinasikad sa legalismo, kung dili sa gugma o pagsalig sa grasya sa Diyos na iyang gihatag kanato. Diri na ta sa ikapito na pasidaan sa Biblia batok sa legalismo. Legalism is a subtle but deadly distortion of the gospel. Ang legalismo usa ka maliputon apan makamatay nga pagtuis sa ebanghelyo. Mauni ang nakakuyaw sa legalismo. Kay wala ni tagay pagtagad sa daghan mga simbahan. Apan kung pasagdahan kini, makahimo kinig hilo na mupatay sa atong pagtuo. Nganuman, wala ba mo nasayod na ang legalismo, giatake niini ang pundasyon sa atong pagtuo na mao ang gihuman na trabaho ni Kristo? Usa kini ka ideolohiya na gikan ni Satanas na labihan kakuyaw kay kini gisuborno ang lihok ug gahom sa grasya sa Dios. Ang nakakuyaw niini kay gipulihan lang og mga Kristohano na pinulungan. Kintahay sa ngalan sa na Roma Katolika, nindot kay paminawon kay gitawag nila ilang kaugalingon na Kristohanon ug sumusunod kuno sa pulong sa Dios. Nindot kay paminawon ang tudlo sa Katoliko, himua ang sakramento aron makadugang sa grasya sa Dios. Baptism, confirmation, Eucharist, confirmation, confession, anointing of the sick, holy orders, and matrimony. Baliko na to ang tudlo sa Katoliko atong sabton maayo. Roman Catholic, the Church affirms that for believers, the sacraments of the new covenant, pamati are necessary for salvation. So, klaro kayo, nagitudlo, gikan mismo sa doktrina sa Katoliko na ang pagtuman sa sakramento kay importante kayo para sa imong kaluwasan. Mauni ang gitudlo sa Catechism of Catholic Church 1129. Dili ni ako, mauni ang basihanan, pero daghang mga Katoliko ang wala ni sayod ni ini. Nindot paminawon apan usa kini kapag atake sa grasya sa Dios na ang dugo ni Kristo lamang ug wala nay lain pa ang makahinlo sa atong sala. Sa ato pa ang pagdugang sa grasya sa Dios atong gibaliwala. Gipawalay bili ang grasya ug mais gitagaan natong bili ang legalismo. Diri na ta sa mga gitawag og mga Arminian Protestant, na nagtudlo og functional legalism, teaches that salvation is by grace but maintains salvation by obedience. Mikabat sa Pilipinas, halos 85% sa protestante na Pilipinas, nindot kay paminawon ang nagtudlo na grasya sa Diyos lamang ang makaluwas. Apan ngano man na nagtudlo pud sila og gitawag natog functional legalism.
Unsa ning functional legalism? This is wrong, for it makes obedience the deciding factor for salvation, which is ultimately legalism. Lagi nagtudlo og grasya, pero nagtudlo pod na mawagtang ang kaluwasan. Nagtudlo sila ng kaluwasan na gihatag ni Kristo mawala kuno kung siya mupili sa pagbiya sa pagtuo. Sa ato pa di ay ang kaluwasan nagdepende sa pagsunod. Sa ato pa biya ka sa pagtuo, kumubuhi ka sa pagtuo, mawala ang imong kaluwasan o legalismo mana. Gitago lang sa pagsunod apan di ay sa ulahi legalismo lamang. Una sa tanan, dili ikaw ang nagkupot sa imong kaluwasan kung dili ang Ginoo. Ikaw ang gikuptan sa Dios o grasya sa Dios nagihatag ya kanimo. Dili mo pakyas sa pagluwas kanimo. Mao kana ang saad niya diha kanimo. He who began a good work, siya na nagsugod og maayong buhat diha kanimo. Siya na nagpili kanimo, nagtawag kanimo, nagbag-o sa imong kasing-kasing, nagbuhi sa imong espiritu, will carry it unto completion. Makasalig ka na siya karon hangtod sa katapusan sa imong kaluwasan, magadepende niini kay siya ang nagakupot. Asa man nagsulti na ikaw ang mubitbit sa imong kaugalingong kaluwasan. Kung imo diay kusog o kaluwasan nagdepende diay sa imong pagsunod, aw legalismo kana siya. Kung ikaw gali mo biya sa imong pagtuo, dili kay Kristohanon ka, kaysa sinugdan, dili jud ka Kristohanon. Karon diri na ta sa mga gitawag og Seventh-day Adventist. Mao gyapon nagtudlo ni sila na ang kaluwasan kuno pinaagi sa grasya sa Dios. Pero kung ato yung susihon mga igsuon, legalismo gyapon sama sa Katoliko ug mga Armenian Protestant. Apan unsa man jay sulod sa ilang mga tudlo, kinsa man ang ilang founder. Ang ilang founder si Ellen G. White was the co-founder, prophet, and primary theological authority of the Seventh-day Adventist Church. Unsa may tudlo sa ilang founder, makita ni siya sa Great Controversy. The Sabbath, unsa maning Sabbath? Sabado will be great test of loyalty. Sa ato pa ang controversy, may sinulat ni Ellen G. White na gitagaan og sumbanan sa mga SDA gawas sa Biblia. Ang musimba kuno sa Domingo kay masukod ang imong loyalty o kaluwasan. Unsa pay mga tudlo nila? The observance of Sunday, kung kintay mo simba kuno kag Domingo ug dili Sabado, is the mark of the beast. Ato pa na kay marka sa yawa. Pastilan dili lamang sa adlaw sa Domingo, sa Sabado kita gimanduan para sa mga SDA, kung dili unsa pa joy atong kanunon. Ginadili ang baboy. Unsa ang ilang gisulti? Dili lang kuno baboy ang ginadili, unsa pa? The eating of unclean meats is contrary to his express commands. Mao ni tudlo sa SDA Dili lang kay baboy, pati pud pasayan, alimango, lobster, catfish, rabbit, kay para nila kuno makahugaw kuno ni sa kalag sa tao. Wala mo kabantay? Nagtudlo sa ni sila sa grasya sa Dios ang makaluwas. Pero dili ka makasunod sa ilang balaod kay dili ka maluwas. Unsa gud ni? Grasya sa Dios pero imong dugangan? Legalismo gihapon. Mauli gini ang gisulti. Nindot kaayo paminawon apan kung imo jung susihon ang ilang panudlo, supak kayod sa sulti sa Biblia. Atong basahon ang Colossians chapter 2 verse 16. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo, mahitungod sa pagkaon o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw sa mga balaan, o sa mga kasaulugan, sa bagong bulan o bahin sa adlaw sa ipapahulay, Sabbath day. Hakaklaro ana, ayaw tugutin na nay magsaway ninyo, na nay magsaway tungod lang igipili ninyo musimba sa Domingo o kamukaon magbaboy. Ngano di ay, atong padayunon og basa ang verse 17.
Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Mauning tubag. Maunis ang tubag. Ha? Unsay pasabot ani na anino lamang, but pasabot dili ni mao ang tinuod. Sa unang panahon, gisugo sa Diyos ang mga Hebrehanon, ang Israel, na dili mo kaon og baboy, alimang, o pasayan, o uban pa, apan kanitanan anino lamang. Dili na mao ang labing importante sa tanan, nilabay na siya. Ang katumanan kay si Kristo, ang tanan nilabay kay sama sa anino lumalabay, dili tumao ang kahumanan. Daghan mga sugo sa una na sa panahon ni Moses na dili na nato kinahanglan sundon. Nga naman, tungod kay humanan na matay si Kristo ang kahumanan. Dili na kinahanglan maghalad og mananap og sakripisyo, kay nahuman naman si Kristo, nagisakripisyo naman. Namatay na si Kristo. Ang sala gibayra na, busa pwede na ka mismo muampo, mangayo og kapasayloan sa imong sala, na di na ka nanginanglan og high priest. Dili na kinahanglan og mananap. Unsa pa, dili na makahugaw ang imong gikaon. Pwede na ka mukaon sa imong gusto basta dili lang makahilo. Unsay pasabot ni ana, dili na ka mahugawan sa unsay gikaon nimo, kay ang dugo ni Kristo, ang grasya na nagabag-o kanimo. Dili ang imong pagkaon, ayaw dugangi ang grasya ni Kristo. Gihuman niya ang imong kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon. Ang iyang dugo na ay gahom sa paghinlo ug pagbuhi sa imong espiritu ug pag-usab sa imong kasing-kasing. Walay labot unsa imong gikaon. Dili ka na makaepekto sa imong kaluwasan. Wala ka na'y labot ug kung gani imong gipugos, legalismo na siya. Tanan na mga pagdugang sa grasya sa Diyos, kay legalismo ka na o pag-atake ka na sa iyang gibuhat na kahumanan diha sa krus. Atong basahon karon ang Hebrews chapter 10 verse 14. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo. Unang-una, pila ka sakripisyo? Usara. Gihingpit. Unsay pasabot sa gihingpit? Perfected. Gihingpit niya hangtod sa kanusa, sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Pinaagi kuno sa usa ka sakripisyo ni Kristo. Dili daghan usa ka sakripisyo. Pinaagi siyang sakripisyo sa kamatayon sa krus, iyang gihingpit. Unsay pasabot? Gihuman niya ang kaluwasan, wala na kay angayan idugang. Pangutana, hangtod kanusa ang kaluwasan sa usa ka Kristohanon, nagihingpit ni Kristo, pinagi siyang dugo, hangtod sa kahangturan. Sa ato pa, walay undang na pagkahinlo. Nagisgot ba diha na ang mukaon o baboy, mawagtang na ang imong pagkahinlo? Kumukaon ka og pasayan og alimango, mawagtang ang imong kaluwasan, dili intawon og dili gayud mawala. Tungod ka na sa iyang grasya, dili sa imong gikaon. Kung mamugos ka, legalismo na siya. Diri na ta sa mga tudlo sa Mormonism. Something Mormonism, the Latter Day Saints, LDS, was founded by Joseph Smith Jr. in 1830 in New York. Kini siya na relihiyon, pamati mo sa Mormonism, gitukod ni siya ni John Smith, nagpakita kuno ang Diyos Amahan ug si Kristo kang John Smith, ug nagsulti na ang tanan simbahan relihiyon sa kalibutan kay kurap ug sayop. Ug gipakita siya ni Anghel Moroni na ang sulat na bulawan kuno na nagsulti sa kamatuoran na lubong didto sa bungtod ug ilang gikaot. Hangtod karon wala joy nakakita sa sulat sa bulawan. Walay scholar, walay historian, linguistics na nagpamatuod na tinuod ni ang bulawan na kasulatan. Ingon pa nila na kuno'y 11 kasaksi aning nakakita kuno sa bulawan sa kasulatan, pero ang 3 misulti ra na kutob lang kuno sa vision, ug ang 8 misulti na wala jud sila kakita, kutob lang pod sa sulti ni John Smith. Nagtuo ni sila sa grasya sa Dios? Atong basahon ang ilang panudlo. We are saved by grace after all. We can do obedience, repentance, commandments, ordinance, and lifelong faithfulness. Mo ni tudlo sa Book of Mormons.
Matod pa nila, basta tumanon kuno nimo ang ilang sugo, ang grasya sa Dios makabuot nimo. Kulang ang grasya nagihatag sa Dios, mao na kinahanglan punan matud pa sa mga Mormon. Aron unsa pa ang mga tudlo sa LDS o Mormons? Wherefore, as it is written, they are gods, even the sons of God. Mao ni ang tudlo sa ilang Doctrine and Covenants. Sa ato pa, apil pud sa ilang tudlo na kang usa ka magtutuo, makatuman lamang sa hingpit sa mga sugo sa bulawan, bulawan na plato, na sinulat. Ug uban pang mga kasulatan, sila mahimong Diyos sa Ama ni Kristo. Kadako na pagbugal-bugal. Kadako na pagbugal-bugal sa pag-insulto sa Diyos. Sa unsa kuno na paagi na mahimo silang Diyos? Those who keep the commandments of God can become gods. Sa unsang paagi, nagtudlo ang Mormonism na kung usa kuno ka tawo, padayon lamang sa iyang pagbinuutan, siyang pagkamatarong, padayon siyang makabut ang pagka-Diyos. Kaklarong garbo, kaklaro na legalismo, paminawa unsay gisulti sa Biblia. Galatians 2:16. Apan nasayod kami nga ang tawo kuno isipon sa Dios nga matarong. Matarong lamang ka. Pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo. Kaklaro na mga igsoon. Mahimo kang matarong, usbon imo kasing-kasing, buhion ang imong kalag, pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo lamang, ug dili sa pagtuman sa balaod. Kaklaro ana, supak kini sa tudlo sa LDS na mahimo kang Dios. Supak kana sa gisulti sa Biblia. Unsa pa ang klarong tudlo sa Biblia? Isaiah 43 verse 10b atong basahon. Walay Dios nga nahimo una kanako ug may lain pa sunod kanako. Ang klarong tudlo sa Biblia na wala kunoy Dios usa kanako ug may lain pa human kanako. Hilabihan ang hambog ug pagkaarugante sa LDS, pinaagi kuno sa ilang kaayo na dili lamang sila makasulod sa langit kung dili mahimo pa silang Ginoo. Grabe kakuyaw na tudlo sa legalismo. Unsa pang sulti sa Biblia anita sa Isaiah 44 verse 6, ako mao ang sinugdan ug ang katapusan, gawas kanako, wala nay lain Diyos. Kaklaro ana sa walay pagduha-duha na wala nay laing Ginoo gawas sa Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa ka Dios, tulo ka persona. Nganong nagisgot ko niini tungod kay labihan kaayo kataas ang ilang garbo, kay nagtudlo jud sila og bakak na makahimo ang usa ka tawo pinaagi sa legalismo. Maayong gawi kuno na mahimo silang Diyos usab sama ni Kristo. Kung nakabantay mo mga igsuon, wala ko nagisgot og uban mga reliyon diri gawas sa Kristiyano. Akong gipili ang mga reliyon na nagtawag silang kaugalingon na Kristohanon kuno. Gitawag ang ilang kagalingon na sumusunod sa pulong sa Dios, apan kung imong susihon nagtudlo di ay og legalismo. Mao na perti ka satol, kakuyaw, mga tudlo na supak sa sugo sa Biblia apan gituis aron sa pagpangilan. Diri na ta sa mga Jehovah's Witness, saksi ni Jehovah, founded by Charles Taze Russell in the late 1800s. Karon na ni sila sa 8.5 million na mga aktibo na mga Jehovah's Witness sa tibuok kalibutan. Na founded ni siya sa Pittsburgh, Pennsylvania sa USA. Nagsugod ni siya sa usa lamang ka Bible study na nagtudlo ng tanan kunong simbahan sa kalibutan ni biya na sa pagtuo. Nagtudlo sa ni sila na ang tanan simbahan kay corrupt na. Grabe kuno ka heretical kay pagtuo kay dili mutuo sa Trinity. Dili ni sila mutuo sa Trinity. Sa pagka-Diyos ni Jesucristo, ug dili po ni sila mutuo sa impyerno. Sa tibuok kalibutan, ang ilang miyembro,
naa na sa unsa man ni 8.5 million active Jehovah's Witness. Apan ang nakapait mga igsuon kay klaro sa ilang tudlo na makusulod kuno sa gingharayan sa langit kay 144,000 lamang. Mao ni ang ilang tudlo. Unsaon man na? Ang ilang membro 8.5 million pero ang ilang tudlo ang makasulod sa langit kay 144,000 lang. Ako'y pangutana sa mga Jehovah's Witness. Nagtuo ba ni sila sa Biblia? Nagtuo. Apan wala nagsunod sa sugo sa Biblia. Asa man nila gikuha ang interpretasyon na ang makasulod sa langit kay 144,000 rajon. Makita nato ni siya sa Revelation 7:4. Mao ni ilang basihanan. Ug nadungog ko ang gidaghanon ni adtong nasilyuhan. 144,000 na gitimbrihan gikan sa matag tribo sa mga anak sa Israel. Naglibog kog sabot. Giunsa nila paghubad ang klarong gisulti sa Biblia. Asa gikan ang 144,000 misulti ba diri na gikan sa magtutuo sa Jehovah's Witness? Kaklaro na mga igsuon, nagikan sa tribo sa Israel. Kung imong basahon pud ang bersikulo 5 hangtod sa 8, makita nato nagikan ang numero sa matag tribo sa Israel. 12,000 katawo sa matag tribo ni Judah, Reuben, Gad, Asher, Naphtali, Manasseh, Simeon, Levi, Isakar, Sibulon, Joseph og Benjamin. Sa ato pa kanina tribo sa Israel, 12,000 taga-usa kanila. Sa ato pa di ay sa Revelation naghatag sa katapusang panahon may pinili ang Diyos gikan sa nasod sa Israel, dili intawon membro sa gikan sa Jehovah's Witness. Mauna nalipong ko giunsa nila paghubad ang Revelation 7 na dili man unta kinahanglanon na imong hubaron kung dili imo radyong basahon. Apan ang problema mga igsuon kay ilang gituis ang klarong tudlo sa Biblia. Karon kay naa naman sa 8 million ang membro sa Jehovah's Witness, unsa ray mahitabo karon sa uban? Ingon sila ang makasulod lamang kay kadtong gitawag og anointed class. Only a limited number, 144,000 are anointed with the Holy Spirit. Gitudlo sa Jehovah's Witness na ang makasulod lamang sa langit kay kadtong mga special class of anointing na gihatag sa balaang espiritu, matud pa nila. Sa ato pa di ay sulod mismo sa ilang simbahan, sa ilang tudlo 99% dili makasulod sa langit kay kadto lamang mga tao na labihan jud kabuutan ang makasulod sa langit. Di ba ang tawag ana legalismo? In fairness, mingon sila na dili kuno sa pagbinutan kung dili imo radyong mabati na ikaw pinili ka, na anointed ka. Karon unsay mahitabo sa 99% plus kadto pa yung nangamatay sa una ng mga Jehovah's Witness, unsay mahitabo nila? Ang original jud na tudlo kay matud pa sa ilang founder na si Charles Taze Russell kay 144,000 ra jud ang makasulod sa langit. Pero ang ikaduha na presidente sa Jehovah's Witness na si Joseph Rutherford naghimo og duha ka sistema sa kaluwasan. Unsa man ni na kaluwasan? Paminaw ni John Rutherford na dayduha kuno ka klase aron masulbad ang usa ka krisis kay nilapas naman sila sa 144,000. Unsa ni nakaluwasan? Nakunoy 144,000 kuno, mao na siya ang makasulod sa langit, special chosen people. Mao ni, ug ang ikaduha kuno, mao ni siya ang gitawag og low class. Maluwas gyapon apan dili na sila makasulod sa langit kay ang langit para ra sa mga pinili. Nan giunsa ni man og hubad ni Rutherford ang crisis. Ingon siya diri sa ang tudlo sa Revelation 7:9. Rappers to those who will live forever on earth. Mao sa niyang tudlo diri sa the other sheep are those who will live forever on earth. Mao na ang ilang tudlo. The other sheep sa ato pa ang ikaduha na mga giluwas. Dili makasulod sa langit apan luwas gyapon diri sa yuta. Karon atong basahon ang Revelation 7:9 kung unsa jud ang gitudlo.
Revelation 7:9, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap, great crowds, gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay katawhan o pinulungan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Tinuod kani siya diri naghisgot sa tanan na dili maihap na Kristohanon sa tibuok kalibutan na nidawat kang Hesus isip Dios ug mangluluwas. Apan asa man diri naghisgot na kani silang panon mga Jehovah's Witness. Unsay gisulti sa Galatians 3:8 atong basahon, busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babayi, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Hesus. Paminawa, nahiusa naman tang tanan kang Kristong Hesus. Kaklaro ana na walay paboritismo sa mga Kristohanon, na ang tanan, Hudiyo ka man o dili, ulipon ka man o dili, dato ka man o dili, edukado ka man o pobre, nagskwela ka man o wala, parte na ka sa simbahan kung nagtuo ka ni Kristo, kitang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Walay duha ka sistema, walay laing pinili na anointed nga ngano man jud maghimo-himo og jud og bakak na tudlo. Karon, atong basahon ang Romans 8:17. Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. Pamatian ninyo, uban kang Kristo. Kung ikaw kuno anak ug nahimo kang anak sa dihang gidawat nimo si Kristo, di ba? Kay mo sa John 1:12, unsay gisulti, sa tanan nagatuo kaniya ug nagadawat kaniya, sila gitagaan og katungod na mahimong anak sa Dios. Sa ato pa, kung ikaw anak na ka sa Dios, ang klarong sulti sa Biblia, ang panalangin na gitagana para kang Kristo, imo pud na madawat. Sa ato pa, kung si Kristo naaman sa langit, di uban pud ta naaday anak sa Ginoo na dili kasulod sa langit. Karon atong basahon ang John 17:24a. Mao ni ang ampo ni Kristo, Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako, atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya. Grabe no? Misulti ba diha na si Kristo na kadtong imong mga special na pinili lamang ang makauban ako dito sa langit? Wala. Karon ang pangutana, asa man ang legalismo diri? Mao ni ilang tudlo ha sa Jehovah's Witness, to get one's name written in the book of life will depend on one's work. Mao gyapon, para nila ang kaluwasan kinahanglan magpamembro ka sa Jehovah's Witness, mopaambit ka sa pulong ug magbinuutan ka aron maluwas ka diri sa yuta. Dili padulong sa langit, kay ang langit para lang sa mga specially anointed. O kung dili ka special, kutubra ka diri sa yuta. Diba klaro na legalismo? Halos tibuok relihiyon sa kalibutan nagtudlo og legalismo. Apan ako lang gipili og tuki diri ang relihiyon na nagtawag sa ilang kaugalingon na Kristiyano. Kuno, apan gatudlo gihapon og legalismo. Sama aning Iglesia ni Cristo, founded by Felix Manalo in the Philippines in 1914. Si Felix Manalo mao ang founder kuno sa INC. Dili kuno, kundili siya jud ang founder. Matud pa sa ilang tudlo, si Felix Manalo kuno ang anghel na gisgutan diri sa Revelation 7:9 ni mangkana. Unsay gisulti sa Revelation 7:9? Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan. Unsay pasabot sa sidlakan east. Ang meaning kuno sa sidlakan diri Philippines kuno na. And Felix Manalo is the angel that God sent. Pagkagrabe. Bahalag wala gahisgot og Pilipinas basta himuan ra jud og hubad na muuyon sa ilang gusto. Mao kini ang tudlo sa Iglesia ni Cristo. Karon, nganong legalismo mangyapon ni sila? Mao ni ilang tudlo. INC, Iglesia ni Cristo, teaches that salvation exists only in their
organization. Walay kaluwasan gawas sa pagkamembro sa INC. Nasa bana-bana ang membro sa tibuok kalibutan sa INC kay 2.5 million. Karon ang populasyon sa Pilipinas kay 115 to 120 million. So para nila 98% sa Pilipinas dili makasulod sa langit kay dili man membro sa INC. Dili lang kay magpamembro ka sa ilang simbahan, importante po na muhatag ka og donasyon, offering, og tithes. Ang hindi naglilingkod at hindi nagpaabuloy ay hindi maliligtas. Kung dili ka muhatag og donasyon kay mahagbong ka sa impyerno, matud pa sa tudlo sa INC. Unsa pay mga tudlo na legalismo? One must be baptized in the Iglesia ni Cristo to be saved. Dili lang kay kinahanglan magpamembro ka, kinahanglan usab magpabaptismo ka, o kinahanglan usab muhatag ka. So ang basihan day sa ilang kaluwasan kay membership, baptism, o giving. Diba? Legalismo man lang gihapon. Nganong ako man yun ning gihaguan pagtuki ang naglain-lain na relihiyon na nagtudlo ko noon mahitungod sa Biblia ni Kristo o gitawag nila ang ilang kaugalingon na Kristohanon. Apan di ay wala nagasunod sa klarong tudlo sa Biblia. Labihan kayo ni sila kakuyaw. Nganong kuyaw man ni sila tungod kay nagagamit sila sa termino na Kristohanon. Apan di ay nagtudlo sa tudlo ni Satanas na legalismo. Pagbantay yun mo ani nila maayo. Dili na sa nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, hinaot ko na padayon mo magasunod ni aning labi kaimportante na pasidaan kabahin sa mga peligro sa legalismo. Magaampo kita labing gamhanang Dios, ikaw ang nasayod sa among matag kasing-kasing karon. Tudloi mi amahan na dili mi musalig sa among kaugalingong kusog. Tudloi mi na musalig kanimo lamang. Pinaagi sa imong dugo, pinaagi sa imong kaayo, gugma ka na mo, imong gihatag ang imong kinabuhi. Amahan, kana lamang ang among pagsalig kanimo, ug wala nay laing pagdugang pa. Among ibalik kanimo tanan dungog himay, pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsuon, amigo, ug higala diha ni Kristo Jesus.